Ning panahon sa tinguan, gipaabot nga musakan usab ang kaso sa dengue. Mao kining giawhag sa Talisay City Health Office sa mga lumulupyo sa pagpanglimpyo kanunay sa ilang palibot o sa tugkaran aron kalikayan ng makamatayng sakit. Si Chona Carion sa report. Sa dakbayan sa Talisay, nag-una ang Barangay Kansohong sa kadaghan sa kaso sa dengue. Gipahibaw ni Dr. Lino Alansado, ang City Health Officer, nga ang nagsunod niini, mao ang Barangay Lagtang. Mao nga pahimangno sa City Health Officer nga bantayan ang mga dapit nga dunay stagnant water. Kay kini mo'y kasagarang puy-an sa lamok nga nagdala og sakit nga dengue. Batasanon usab ang pagpamlimpyo sa palibot aron dili mo daghan ang mga lamok. Gilang gihapon mi og kanang kuan listing. Even today pila na lang sa namo among coastal cleanup, nag-listing na lang po sila pagkahuman. Sukad sa Enero hangtod Hunyo 8 karong tuiga moabot na sa 165 ka mga kaso sa dengue ang natala sa dakbayan ug usa ang nakalas. Ikawalo ang Talisay City sa labing daghang kaso sa dengue sa tibuok Region 7. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bistak.